Hi guys, dagko kaya among mangga guys. Kining mangga guys is from Pakistan. From Pakistan yun na siya. Dagko kaya among mangga. So, kung kisay ganang kag mangga is the mangga is here. Muna among mangga ha. Dagko kay naong among mangga. Muna yung mangganatik. Ang mangga, bow. Ang mangga ay dalawang meaning. Manggagamit or magalang. Dako kay mong mangga guys. Kining mangga ha. Gikan ni sa Pakistan. Gikan sa Pakistan. Ang mangga na mo. So kung ganahan mo mga unog mangga, ako hinaynayon kay magkuha pa kuog. Wa ko kasabot unsa to English santo. Are you gonna? Akong ablihan karon kay mong kaon ta. Do you think it's yummy like dili siya asom? Dili man ni siya aslong. Okay guys. Ang mangga. So, siguro guys, masarap ni. Pagkukupot silyong kanang kondis ko. Madi man mangga ma. Tanan ni mablihan or isa ra? Salamat, hindi mo dagkaon duha kay dagko. Rocky, what's wrong with you, Rocky? Taon po sa Rocky. Dihagal. Unsa imong gisugo? Nganong gihangan man na siya na naman siya tubig. Ikapoy na AC? Ikapoy na. Tiban, AC, tiban? Ayaw sa! Kay tugnaw, nag-video pa ko. Ayaw. Tubig, uy, tagay, tubig, mineral. Dagan na tubig. But he was wala, paka po. Wala na siya. Guys, Maaslong ka, ayo. amis kay kan. Ay, pangati ko, ay. Baka kung kay kada. Kung aslo pa, maguba, patay akong naw nga bati. Pati po di magnaw. Thank you, Gil. Bani ay po pa-sound bali kay mag-next video ko. Smile, madali. Smile, tapos di na noon mo. Ato bang sa dali ka diyot, dali. Ba't ikikag now? I'm so ugly. Dako kay kag mata. Yeah, I think. Dali. Lain na sa ingong gito kong tagmata nga dako na minadaan. Kana, I think. Mas nipiti ka dali. Ma, bola kay hipon. Wala di aslum. Tamis kayo. Ay, pamakak, uy! Gawin yun. Makakong di ka da. Diba, pagkaghipon, diba? Ikaw lang. Ikaw ang hipon? Ano may palit ka na? Kay ganahan mo dyan ko ano yung mga kay tamis. Kaya nandi siya aslum. Tagpila. Punta, drip, rum. City ang kilo. Ha? City, 7 dirham. Ay, patabi. Yung ko di kang kaon. Go. Bye guys. Thank you so much for watching. Ayaw mukbang, mali mo mama. Ayaw biyain yung 100 ha o ang 609. Ay, inyo man gilabay ang kuan.